lang, pang merinda. Itong bulanghoy na bulang sa katirok. Maninit ba di ay? Bugno naman. Ano ko rin sa Manila nakaputo. Tatat. Ay, sa morning bata. Hay sa kono ko. Hi. Ito, nagputo ko kayo eh. Alam ko may lingaw na. Atos buhuli kaputog nga ni kayo may steamer. Ha? Nakaputo ko ni Sidro kaya napahinga ni mo ni na pinuto. Paboritong putos ko o bulanghoy. Suman bulanghoy. Ala, di nagbata na rin. Ala, huwag hilabot na. Ita ko kayo. Ito na ni. Nanay. Nanay, matungtong ko isa. Asa mo ka? Nanay, sino mo? Kung matungtong ka na mayayay ka. Wow! Wow! Mobilita. Sikat. Masa na? Apple. Sama na? Apple na? Siwa. Sis. Kana ba? Sama ni? Sama ni? Sama ni? Sama ni? Sisi. Kanin sama ni? Oh, dala. Kagsuman bulanghoy ate Kia, oh. Dali, ito bang? Precious. Hi, kagsuman bulanghoy sila, oh. Hi. Hi, Precious. Hi. Hi. Ngayon sinagsumang bulanghoy. Hi, Kia, oh. Oh, Precious, oh. Lami, be? Oh, lami. Lami, Precious? 5 minutes later. Nilutak mo siya sa nakinap kaya naman bro. Now, Oh, naman na gilas. Raby na. Kumata dito. Dito lang. Waling Raby oh. Sara naman eh. Iprapli siya pa ba? Hindi ko na. Di mo ko dani. Ang bala. Huwag mag-inusulit Ako sa kay nga ma. Uyo ho. Kamay niya. Kamera ha. Ano naman ang panit ko alaman kang dapit sa pinakatunga. Hello, good morning. Diyan nakita luwag kasili. Pumunta nag-asag amahas mga bata, diara. Muli lang mamahang. Video na ko. Precious! Ito ang picture. Precious! Apel ka, be? Picture na. Papae. Dili. Ano? Dili. Uman ka? Tara. Gawas mo. Yung bukot. Yung bukot. Gupuan ko nung mori amahang kuan. Amal sa mga tanang anak. Isin pa. Kasi pag amahas lahing anak. Amal niya po sa mga lahing anak. Wala. Amahan ko sa mga talang anak. Sagdi dahil lahing anak. Sara ulahing anak. Bitaw mo niya amahan ng kuan nga itong naimingan nga sarag picture sa mga apo nga di mga pil mo ni.
Dira. Sunod ning upaw. Sunod ni sila upaw at Amahan sa tarang anak. Maguwang ni upaw pa na eh. Maguwang ni upaw, kinamugangan. Mabuwang dito. Takno, mangita. May nagbutas mo lang sa Torang mo gawas, kasbay ito. Muna yung taga Cortes nga, wala nagpatag Cortes. Nanas taga Antipolo na. Hi, nagtapok ang kuan, suso. Pagkabuok. Yan kita wa. Yara, Katawa si pangutana, mga baso na diara. Si Angelito, Antipas. Ito lito eh, aning. Na, muna yung sunod sila. Sunod na kuwang dani yung mga bata. Lito boy aning. Grabe na, grabe po ni sa makapang siko-siko. Uy! Tuboy. Abang kang papae? Nang sa maning bata nga mo adyaw man. Hoy ka, upa, hoy. Itud. Kuha nas kuan, nas speaker na ikaw diha. Alos kay kawan. Ako no. Nandi pa dyan. Hila me. Babay na, babay Lola, babay. Bye na. Babay. Bye. Babay. Kaingan sa kauban. Bye. Bye. Bye na. Bye. Tanga nag-alak na rin ikaw ni Japua. Bye kuno. Ano pa, Jong? Dadari. Babay na tatay. Babay tatay. Babay tatay. Dadari. Amen. Na, nagtuwa siya. Ano medo? Tapos, Magmasa ang mga kulay. ikaw na ka. Naidug na. Wala ikaw, ni mo nung gibilin? Abang ka, be? Sige. Sa, namali sapatos lung. Kaban na, nagbata. Bye-bye, bata. Ani Pasko kayo, may ngaumi. Mudi problema dan yung anak. Di dyan ang bata mo hadyo dyan inahanog. Kasi sa pagtuba sa Mulakaw, asa ka. Tawag sila. Wahe. Ito lang motor. 011. 011. Masok kayo na adyo na. Ay, nabuhi. Asa di ka? Gusto ko mag... Ha? Tana ko no. Asa di ka taman? Ano na makataman? Ito ka na ikaw. Mudi problema dan yung Tingan yan tanong na. anak. Natiwas na ito pa doon. Di dyan ang bata mo hadyo dyan inahanog. Kasi sa pagtuba sa Mulakaw, asa ka. Tawag sila. Wahe. Ito lang motor. 011. Asa di ka? Ano ay? Dangog. Asa dapit? Precious. Precious dia, precious. Maban mong papae. Tara dia. Maban na may ulig buhol. Hala, ulit na may buhol. Papaila, ulit na may buhol. Padong dahil ko gawas. Katod sila sa Angelito. Precious, gustong mauban. Precious, babay ka be? Abang kang papae? Hala, kaingag bilakaw. Man. Amas nanay? Nanay, walas nanay mo ban? Hala. Bijaas nanay? Amas nanay? Ha. Ako malanindag ko. Nanay. Babay na ang bata. Dito. Wow. Ang sigawas. May pasahero ron. Ang kapili na, bitin may bangka. Upay na, bangka. Wala, bangka. Stoy, ban ba ka? Upay dia, papay. Bila ko kay lapok. Moto na rito. Kay butang to ha. Kus. Balik mo.
Kamuti dugay man mga bri. Kaman. Wala ko naman. Darada. Agaw na bata. Uy, may bata na lang bata. Diba to? Kapurado ka asali ka katunog. Saka? Hi, Mami Ninay. Mami Ninay. Mami, Kapurado na Mami tayo sa namulakaw. Yuning na. Precious Mami Yuning na. Hindi na, wala Gusto ka ka nanay. dong. Dugay mo sila kay lapit mo. Ano na harama. Bye-bye. Bye-bye. Makabantay mo muna na sa kazag luto na. Ano bang? Hala, bye-bye. Pao si Mando. Hindi kami dito sa gawas ng katagyan silito. Lapok na po kay Uwan. Init na kunus bola na awag ko. Pero dahil na po Uwan ah. Mura na po nig tanang magtagod. Ha? Doy na magbata ng adjaw. Kung na lang magtagod pod. Jong, hindi pa payag, Jong. Tapok. May sounds. Lapok. May sounds na. Palit tayo kong kamot. Ang ipadparan kay bukbong kumunitin ah. Balig 100. Ano yung ipalit daan kay pwede naman lunawon. Di magsige ka. Kabuntag pan. Panisal mo ng lunaw. Malagagmay. Yang kamuti kus katirok. Bitaw. Nga nun. Nga Manila. Huwag kamuti. Precious kay mukhaan magkamuti. Mali. Pok. Ang sarap mo gawas. May lapok. Pagmoti. Pagmoti. Lapo ka, oy. Lalis pa mis tindiro kay di ko na pwede nga na ko kung sama na mo nang palito ng bukbuk. Manigdingag na di man na magkaon. Ang daghanay ngon pagtindiro. Ngon pagtindiro nga. Yun, kung nag-isang silpo, para makita ko ng amo. Sige po ko, bagot-bot yung hindi lagi pwede mamalit og kamuti. Patparan sa ni kay nagabot sa bahay, panitan man eh. Gado sa kay ang tawagan si boss. Tawagi. Hi! Mga anmid kamuti, di apis yun. Happy birthday ni sunod na. Bisaya siguro po ito kayo yung pagpahira mo ng kutsilyo. Rundog po siya na. Kaprestos na umilit kamote gaya naman ha? Ba yun? Huwag yung pong kugnas buhol ngitag kamote saging nagagmay nga ning tubo na ano na laman eh magsigit kaya magsigid pa, di ba Bino? Tangkas kamuti Bino. Bino. Pila lang kapag singal pedloron. Ay, kamuti. Tago ka? Ha? Kriti man na ito lang. Lito na lang. Dali na na. Ang tagamapod ngayon nga ni murag ka na. Atong baboy, bakilit. Ang
2020 po. Magdako pa siguro na. Tawan ko ni mo gamote. Pura pag gamotis buhol. Di tilay ko nigikan. Ngayon bagitang amo na sa cellphone nga. Sige. Mabuti pa. Balatan mo yan lahat para balot-balot mo. Ipag sa kabati nga. Mado pa. Hindi ko tag-iza buti ko mga istong. Ano, lagay papalit ka ng mga pampapa. Ako hindi ko mapalit og lipad para. Lisod po. Bukbok. Ano tagbilaran kay Nga naman kung palit. Magpalparan magugro. Nga lang po kumait paglaran. Ay, nanak. Ibang ka? Sustak man ka? Ikaw wala may kape? Pag